Ipatigbabaw ang gugma karong buwan sa mga kasing-kasing, di lang sa pagpanghatag mga buwak, butang ug uban pa kundi pinaagi sa pag-donate sa dugo. Ngadto sa GMA Regional TV Bloodletting Activity karong Biyernes, gipahibaw sa representante sa Philippine Red Cross Regional Blood Center Christine Teves nga mamahimo nang mo-donate og dugo ang nag-edad og 17 anyos apan kinahanglan og parental consent. Mamahimo sab maka-donate og dugo ang nag-edad og 18 anyos hangtod sa 65 anyos nga adunay timbang nga 50 kilos. Ibutyag usab niya ang mga makuhang benepisyon ini sama sa makareduce og risgo sa sakit sa kasing-kasing, makalipay sa or makalikay sa risgo sa pag-umol sa cancer cell og maka-stimulate og bone marrow sa blood production. Dugang niya nga ang usa ka bag sa dugo makasalbar og tulok ka kinabuhi. Busa maghugpong kita og dungan tang mag-save lives sa GMA Regional TV Bloodletting Day karong Pebrero 9, 2024 sa Ayala Mall, Central Block.